Takna ni si Bihang DXMUFM alas 6:11 sa kagabion. Higala maayong gabi and welcome sa ato ang pinakauna nga harana program alang sa bulan sa Pebrero 2026. It's February 1! Yehey! Feb Ibig month na! Naana ba mo'y mga nakaplano kung asa mo sa Valentine's Day? Yeah, happy Valentine's Day in advance. It's a Valentine month for all of us kay bulan sa Pebrero na gyud 2026. And welcome sa ato ang harana sa DXMU FM kini matag adlaw nga Domingo dinhi sa atong sibiyahan sa Central Mindanao University 88.9 your development radio. Ya, ang DXMU FM mag-ubanta hangtod alas 8 sa kagabhion. Every Sunday, kini ang inyong host, LG Iman Aninayon. Ya, unfortunately, wala kitay mga makauban karon pero makamingaw gyud kaayo unta madungog nila ni Attorney Rolando Lopez, ni Attorney Maribeth Estrella Lopez, Engineer Nunilon Dudes Obedencio og ni Mayor Attorney Jose Joel Pepito Durumal unta madungog nila ang atong panawagan. Anhi na mo dinhi, balik na ta sa harana. Mangharana na sadta ilabi na kay Pebrero, no? Kani akong pasiuna nga awit alang kaninyo. Wala tay practice pero hala, sige banat lang ta. Ang importante nakakanta o ang importante makakanta pud mo with me. So join me as we sing ani nga awit Matud Nila by, this is a version of Dulce. Matud nila ako dili angay nga magmanggan sa imong gugma. Matud nila ikaw dili malipay kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa. Gugmang putli mauday pasalig, maoy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila kaanugon lamang sa imong gugma ug sa unsa nga katarungan kay unsa pa'y bilin ning kinabuhi kung sa gugma mo hinikawan. Sa mga pagdamay kong naangkon, inako nga dili mo kawangon ang damdamin
pagsalig sa gugma mo. Ingna ko nga dili ka sa mga pagtamay kong naangkon. Ingna ko nga dili mo kawangon ang damgo ko og pagsalig sa